kontraktor na ngayong pasaylo sa kamatayon sa mga biktima nga treasure hunters. Ato sa iron ng kompletong detalye pinagi sa report uban ni Radyoman Bien Abanos. DXDC Radyoman Report. Aminado karon ang kontraktor nga si alias Jason nga treasure hunting ang ilang tuyo sa kalot nga tunnel sa Purok 3 Barangay Ibo, Malalag, Davao Sur. Sa pagnabi sa DXDC Armen Davao sa mga kontraktor, siya dibutyag nga ana sila sa dulan duha ka bulan nga nagkalot sa mga lugar aron makaplagan ang gitinguha nga bulawan. Nangayo karon si alias Jason sa pasaylo sa mga kabanay sa mga tabunan tungod wala matud pa matuyo ang insidente, ilabi na nga tinguha lamang nila ang makakwarta. Ang pudyo-pudyo kay wala mong pudyo dito yo. Inanak man tabo kay isa man pud daw kay kami nangyawat man pud nga paahon ka sa sarapan. Pero sa una sa mga tabo man jud ang dapat man tabo. Nasiran nga alauna sa hapon Nobyembre 10, 2025 adunay 8 ka matrabahan sa mong tunnel. Ang tulo anaas sa bangag maong natabunan, laing tulo ang anaas taas sa mong tunnel nagpaabot ug laing duha ang mga operator sa mong submersible pump apan nahitabo ang disgrasya. Kasama mo sa bantag serbisyo publiko, Radyoman Bien Abanos, Tatak, Armen.